Gisaad ni Governor Junjun Davide nga dunay gyud madawat nga hinabang ang mga misalmot sa sinulog. Nasaran nga tulo ka mga Cebu province-based contingents nakasud sa top 5 sa sinulog-based category. King Perez, Suginlimi. Gikalipay ni Governor Junjun Davide nga midaog ang pipila ka mga contingents nga nagrepresentar sa lalawigan sa Sugbo kagahapon alang sa sinulog-based category. Kini naglakip sa lungsod sa tuburan nga nakadaog sa ikatulong ganti, dakbayan sa Karkar nga mikuha sa ikaupat nga ganti, ug Talisay City Central Elementary School isip 5th place. Kay numduman nga misaad si Davide nga mohatag og dugang ganti sa siyam ka mga contingent sa lalawigan. Bisan pa nga wa pa kini masayod kung pila ang ihatag, gisaad sa gobernador nga dunay madawat ang matag contingent. Magigdag kong ligayo ba nga pinyo? Basta lang makahatag pa gamay. Misalmot sa bang gobernador kagahapon sa Sinulog Grand Parade. Matud ni ini nga hapsayra ang dagan sa parada. Samtang nagpabilin gihapon ang baruganan ni ini nga makuha lang sa Sinulog Foundation ang ayuda sa Kapitolyo nga 1 million pesos kung makaliquidate na kini. Ito matugot di trouble with Kuwa. So, kung tanong niya ta. Mukuyog sab si Davide sa Suroy-Suroy Sugbo sugod karong Miyerkules nga sugdan sa dakbayan sa Karkar. Yeah, so first day, sa Karkar lang, I have appointments in the afternoon. But Mrs. Davide will be joining also. And she paid for her own package. King Perez, News 5. Bisan pa man sa hulga sa bagyong Agaton, wala kini makapugong sa mga deboto ni Senyor Santo Niño nga moapil sa fluvial procession, misa ug solemn procession niadtong Sabado. Ryan Sorotes, Suginlimi. Kapin sa sagatos kasakinan pandagat na puno sa mga sakay ang naapil sa fluvial parade ni atong Sabado. Migikan ang imahen sa Balangbata ug sa Beren sa Guadalupe sa Wano Wharf, dakbayan sa Mandawi. Milabang ang galyon paingon sa Muelle Osmeña sa Lapu-Lapu City, Laos sa Mactan, din dunay daghang deboto sab ang nag-atang o sa pamiliko padung sa dakbayan sa Sugbo. Milaw sab ang galyon sa Pasil o Bidongo sa Aduana. Hindi siya gaya ng ibang activity na medyo you would anticipate na may magkakaroon ng mga misbehavior ng ilang participants. But Gikan sa Pier 1, human sa fluvial parade, usa ka mubo nga prosesyon ang gipahigayon padung sa Basilica Menore del Santo Niño. Gipahigayon dahil ang reenactment sa pag-abot sa mga stila din sa Pilipinas, pinagi sa pagtisok sa krus. Sa unang misa, ug ang pagbunyag nilang Raha Humabon o Raha Juana. Nagpasalamat sa Father Jonas Mijares, ang rektor sa Basilica, alang sa mayong panahon nga mo'y hinungdan nga nagmalampuson ang fluvial procession ug ang mga reenactment. Sukat sa opening salmo, hangtod karon anian lang kamo gihapon. Bisag galain ang panahon, kamo nagpadayon sa pagtambong o pag-alirong sa Basilica compound aron ipadayag ang inyong pagtuo, pagsalit o paglaom. Human sa misa, gisunod ang tradisyonal nga pagsinulog halad kang Senyor Santo Niño. Daw sama sa dagat ang gidaganon sa mga tao nga misalmos sa solemn procession ni atong Sabado. Apanumbalingan sa mga deboto ang kahuot, kaalimuot ug ang hulga sa kusog nga uwan aron lang matuman ang ilang panaad. Sa matag kaway sa mga kamot, diniyugan sa Gozos, mo ang pangaliya o papasalamat ni Senyor Santo Niño na ilang gibitbit. Doon na imahe nga kasagarang makita sa altar. O doon na sa unique nga mga imahe. Apadlahi ang kang Rachel, kay mismo ang iyang duha ka tuig nga anak, mo iyang gialsa o gisaninaan sama kang Santo Niño. Tinig na nga panaad ni Rachel isipasalamat sa Batang Jesus sa pagluwas sa iyang anak nga hubakon. Survivor sad. Kara ako jud siguro siya. Mo nang gipanatan ako kada tuig. Maging lani jud ni. Ryan Sorote, News 5. Kapin 200 ka mga mulupyo sa barangay Gaas sa lungsod sa Balamban na makwit human gipatuman sa barangay ang forced evacuation. Gideklarar nga ubos sa state of calamity ang barangay diyang inanay nga midahili ang yuta nga gibarugan sa mga panimay. Jinky Baguio, Suginlimi. Enero 8 hangtod karon matud pa, way hunong ang pagbunok sa uwan dinhi sa Bukirang Bahin sa lungsod sa Balamban nga miresulta sa pagdahili sa yuta. Tungod sa paghumok sa yuta, pipila pa ka mga panimay ang nangaguba, dihang inanay kining mihulpak.
Ang mga residente nga nangalisang, way tarong ang tug, sud na sa 13 kagabi. Wala din ma'am, kay tungod sa sitwasyon nga ang yuta nag-anam naglihok ba niya murag nagana na dyan sa among seguridad sa among pamilya. Layo naman gid ang lansla liki niya sa yuta may area na lang dyan ni bakwit ng gimi kay tungod sa sitwasyon ba. Maglo ko ay. Kay? Wala ang amo ba dapit sa CR na ko man. Liki. Kaganiha, gisusi sa municipal engineer ang gipuy-an sa mga gipabakwit nga taga-gaas. Matud niya, ilang ipahiling ang kahimtang sa yuta sa mga sakop sa Mines and Geosciences Bureau. May posibilidad yun na may nani. Mga ito ang mga ipa-evacuate daan ng mga tao kay continuous man ang uwan. Mga among nanawag na mo si Mayor gabi amo lang yun ipatanawag expert sa kuwan. Si Gaas Barangay Captain William Henel, wa mi kumpiyansa. Iya dayon gimando ang forced evacuation kagahapon sa mga mulupyo duol sa mihulpa nga yuta. Gawas sa paghumok ni ini, midugang ang kapitan nga 5 na ka mga hayop ang namatay tungod sa kabugnaw sa panahon. So ako delikado naman ni karon kay basi og kani siyang crack sa yuta dako na kayo gid siya di na ni pwede og di na gini hatagan og igong pagtagad niya posible maguni gapaingon ni sa Gaas Elementary School. Dinhi na sa Gaas National High School gipahimutang ang mga bakwit. Ang uban gipahiluna sa health center, barangay hall ug daycare center. Si Lola Bernardina wa na magmagahi sa pahimangno ni kapitan. Nga los no nga yuta iso hinkuray nga hinusog maayo. Naging na sa Gisuspenso sab ang klase sa elementarya tungod sa kabalaka nga basin ug maapektuhan sila. Tungod sa insidente, gipaubos dayon sa state of calamity ang barangay Gaas. Himo emergency meeting nya gi-declare na mo ang barangay Gaas as under sa state of calamity karon magamit na mo ang quick response fund nga 30% sa ato ang barangay disaster risk reduction management committee fund. Jinky Bargio, News 5. Tulo ka man nagsuon nga mga bata namatay human naligiran sa dakong bato. Ang ilang balay diyang nahitabo ang usa ka landslide. Mubalik si kapatid Jinky Bargio alang sa maong pait nga sugilano. Kining pulo ka mga lungon mo'y misugat sa amahan nga si Jose Arias kinsa miabot gikan pa sa kauluhan kagahapon. Ang tulo niya ka mga anak nga silang Jandel 5 anyos, Jose Jr. 14 anyos ug Jonabel 3 anyos namatay dihang naligiran og dakong bato niadtong Biyernes sa hapon samtang namahuway sud sa ilang payag sa sitio Lusaron, Barangay San Juan, lungsod sa Tuburan. Pagkatagtuod ni kanong Usman kanang murag nilinog. Hindagan ko nga tupunta sa mga kay duura man kay istana ni singgit ko sa akong anak nga day. Bata day bantay mo kay bato kanaog. Pinangga kay nako akong mga anak jud. Bisang nakalisod ni sa akong paglihok. Ako jud giatiman akong mga anak aron lang jud nga kuan timpo sa opay kaon makapainit. Ang lain pa niyang anak nga 18 anyos nakaangkon og mga samad ug bunog sa kalawasan dihang naningkamot siya nga maluwas ang iyang duha ka semana pa lang nga bata. Paghiin ako sa akong manghod. Nakagoyang mo. Nidagan na lang mo. Nanangay ko dito sa taon sa mong silingan na duwi ko sila kabati. Sa labing unang higayon sukad na hitabo ang trahedya, gikuyugan sa news team ang amahan sa mga bata didto mismo sa ilang balay. Nahugno kini dihang nakita ang kahimtang sa ilang Pinoy-anan ug ang bato nga mipatay sa iyang tulo ka mga anak. Matud niya, di na sila mubalik og puyo sa maong lugar. Ngayon ka puya. Ataw di ato ko sa baso ng unahan. May pasalig na si Tuburan Mayor Democrito Diamante og hinabang ngadto sa pamilyang Arias. Jinky Bargio, News 5. Patay ang giingong most wanted person sa dakbayan sa Naga nga nalambigit sa pagpamusil sa maong lugar. Sa Maransab ang kauban niini nga gingong maoy na musil ug una sa kapulisan. Andrea Patenya, Suginlimi.
Namatay atol sa shootout ang giilang most wanted person sa dakbayan sa Naga nga si Jenel Librea, 29 anyos taga Barangay South Poblasyon sa nahisgutang dakbayan. Giingong padung unta nga iserve sa kapulisan sa Naga ug sa Cebu Provincial Public Safety Company ang warrant of arrest ni Librea alang sa kasong murder ug frustrated murder nga giluwat ni RTC Judge Estela Almacinco. Nahitabo ang engkwentro kaganihang kadlawon sa may Barangay Tuyan. Dihang nasigpatan si Librea, giingong nipabuto sa armas ang kauban ni ining na ilhang si Vincent Mabanag, 28 anyos. Ni attempt ni og draw siyang firearms but ni misfire. Motong why nahimo ang atong mga operatiba nga ni kuan sila ni ipabuto gud sila. Atol sa shootout na pusilan sa mga pulis si Librea dinhina sa may sitio Abuno National Highway, Barangay Tunghaan sa lungsod sa Minglanilla, diin dead on arrival kini sa Vicente Soto Memorial Medical Center, samtang samdan ang nisukol nga si Mabanag. Nasayran nga gikiha si Librea human gitumbok nga mao'y suspect sa pagpamusil sa may baywalk sa dakbayan sa Naga niadtong Abril sa miaging tuig nga mipatay sa usa ka Cristo J. Caniedo ug miangol sa usa ka Aldonel Rabor. Ang namatay sab mao'y gitudlong suspect sa pagpatay sa tag-iya sa usa ka hardware store nga si Renante Bacos niadtong Nobyembre apan wa pa makapasaka og kaso ang pamilya sa biktima. Matud sab sa mga pulis, daghan pag mga pagpamusil sa ilang dakbayan, diin si Librea mao'y gitumbok nga suspect. Napay mga insidente ni tabo na mo dito sa there somewhere sa may uling sa cartographic skates ni masa nga identity but then mata ka produce witness or witnesses nga musupport sa filing of a case against him. Wa muluwat og pamahayag ang inahan sa kapuyo ni Librea nga among naabtan sa punerarya. Samtang imbestigaran sab sa kapulisan kung igunsa ni Librea ang kauban ining misukol ug napusilan nga si Mabanag. Andrea Patenio.